This is Kevin Sasing, and this is our Negosyo. Hi, my name is Bea. Hi, my name is Muffet. And this is our Negosyo. Welcome to Cebu's Sizzling and Chicken. Welcome to Rolit Street Kitchen, featuring Yaya Monda's grilled balut. Welcome to Cibus. My name is Kevin Sasing, one of the owner of Cibus. I was a SK official of Liloan and also a young entrepreneur and working as one of the member of the EIO of the municipality of Liloan. Ako si Muffet Raboy. Ako ang owner sa Yaya Monda's Grilled Balut. Ako dre naka-discover ani since naka-stay man ko sa Vietnam for how many years. Hi, I'm Bea Villo Igot. I own this place, Rolit Street Kitchen. We started opening last July 24, 2021. And then naka-start ko ani na business kay akong sister ni ingon siya nako na naay grilled balut sa amo asa from car man akong isuon and then siya nag-propose na ko na mo franchise ko. Actually, Cebus is a Latin word. Supposedly, it should pronounce Cebus. Kay Latin manta, pero iba man ta nga mga Pinoy, especially mga Cebuano, gahit kayo. O na nga, musulit, sa Cebus di ay. Oh. So Cebus, nagpasabot na nga pagkaon or nice food. Okay, so mauna nga, among ipangalan ng Cebu sumod kay ato mang gitry og offer nga maka-offer tag lamian para to kanang garantisado nga pagkaon sa atong mga kaisuunang Liloanon. Not just only Liloanon but also our neighboring towns and also atong mga bisita nga muagi dinhi sa Liloan. Kanang Yaya Monda name na sa among yaya nga siya dre nagpadako na mo. Katong pag-pandemic na matay mong yaya for bago-bago pa jud siya pero siya ang nagpadako na mo for more than kana mga 50 years na siguro siya na sa akong mami. So pagkamatay ngay murag man siya shining kuan sa among balay siya jud boy among kuan. Siya among gibuhat nga name nga among kuan niya ang i-tribute na mo ang name sa among yaya. So mao na naka-come up na mo ang Yaya Monda. Rolit kay akong daddy si Rolito and then akong daddy is a very good chef. Like muna, Rolit's man good na yahang ang tawag sa mga tao niya. Then may kina siya muluto kanang every gathering sa among balay siya din ay muluto. Muna ang Rolit's. Cebus is already serving way back 2006, but through online. During pandemic, as we all know, niuso ang imbis ang mga tao na himong quarantine, nalingaw kay na himong patining. So mao to nga together with my co-owners, we decided nga instead mag-online, amo himuon nga physical store. So way back 6 months ago,
March 27 ang mong i-open ang physical store. Kundi in, di lang online ang among i-offer, kundi pwede na mo dine-in ang mga tao. Coming from Liloan and coming from our neighboring town. Actually, Balut, no? Most of us Filipinos, lingaw kayo o fan kayo ng Balut, especially kung mag-inom, doon ay tapok-tapok, especially gali ka ng after dinner, kay before matug. Kaya ang Balut, common man ang agisuroy, no? Sa ato mga skina, kanagaling ka ng mga bisiklita. Ngari, among buhatan o unique nga presentation kung diin among gibong twist as a sizzling Balut. Kung diin, gikan sa number 16 nga Balut, amo nang gibutangan o premix nga timpla nga specialized ikan sa Cebus, unya among gi-transfer into a sizzling plate. Commonly, nahimo ni namo nga menu tungod kay nangita kami og something unique ba nga innovative nga bag-o sa mga tao nga gumakita ka, pwede di ay mahimong sizzling Balut ang Balut nga atong naandan ni suwa raman sa suka, butang ang gamay asin. So dinhi, ato nang ibutang ang spices, halang na siya daan, pwede pang isuwa og kanon. Unya, anak kanindot, kita lang ang laging unang store din sa Liloan. I don't know, maybe in the entire province of Cebu nga nag-offer sa maong sizzling Balut. Simple lang, no, ang Balut, number 16 or number 18, kay namang gyud mga customer nga mamili og number sa piso, na 16 or 18. So duha ang variety nga choices nila. Atong malapuan, no, og pila ka minutos, inigahuman, atong panitan, ikabugnaw-bugnaw na, unya ato nang lutuon, ginamit ang atong mga nagadaiya nga mga ingredients, pero ang basic yod, syempre atong gisahon sa ahos, sa bumbay, para mawala ang langsi sa maong piso. Unya natay gamay nga mga secret ingredients nga atong gipuno, pampadugang sa gilamion sa maong sizzling Balut. True sa ako ang bana before nga na siya business dito, so nagstay ko actually Vietnam, ganahan ko sa Vietnam kaysa ilang food dito, mga exotic, something different nga wala diri sa atoa. Since ang Balut nila, na-amaze ko kay ilang Balut na is something nga gi-grilled. So for me, first time na ko kay wala man sa atoa sa Pilipinas na grilled. So nagtanaw ko, actually dili ko mukaon sa Balut, wala sa jud ko ni try. Natanaw lang ko sa ilang mga ingredients. So ako siyang gi-apply but buhat niya. There's some ingredients nga wala diri sa atoa. So ako ra siyang gi-improvise o kanang himhimo nga iparihan ako. Then nakuha na ako ilang timpla. Since pag-pandemic nga wala yung nabuhat, botong na come up na ko magbuhat-buhat. For fun lang unta na siya ang grilled Balut. Then may pamangkin ko, nag-push through na ko nga pag-try. So nag-try ko sa grilled Balut. Then ni Ana siya nga, auntie, pwede ni na to i-baligya. And then ni Puchag mayo na ko nga, auntie, lamigid siya, lamigid. So pag-try na mo, ni kuan ni og try na magbaligya, and then daghan ang nataw ni share through social media, then ni kuan sila ni try, tapos ni adto din ganahan sila, and then na-know na siya. Ang other ingredients besides sa secret nga sauce mo to ang chicharon from Karkar, ako din na siya gi-appeal kay, which is from Karkar man ko, so ako sa na siya gi-appeal. Garlic, onions na gi-fry, and then usahay na asay peanuts kay uban, wala lang na kuna gibutang jud ang peanuts kay mag-allergy man ang uban, but usually sa Vietnam ilahan na butangan og topping sa kanang peanuts. Tilaw gilamian gayud niya, nagbalik-balik pa gyud sila. In fact, last night nami mga two couple doctors gali nga every weekend din na sila muari kay kanang para nila lami ko na kay ang Balut, ingi mga doc,
ingon mo nga ang balot makapataas sa cholesterol. Pero nga balik pa sa kaon, siya sige lang sir, kailami man. Ganahan dyan sila. So far, thanks God, ganahan dyan sila na may sila. Ganahan sila sa Team Plus, syempre, ang ilahang first time nga, normally nga ilahan dyan gidayo kay first nila dyan nakita diri sa Cebu nga na'y grilled balut. Mo na ilang tanahon and then managanahan sila sa timpla mo nang ilaha yung di kuan kibalik-balikan. Ang Cebus na himong noon, dili tungod sa sizzling balut na to. Atong original menu nga atong gi-offer, kanang atong sisig. Kundi inatay duha ka sa sisig, ang atong sisig pork, o ang atong sisig chicken. Aside ana, napuntay back ribs. Natay sizzling pork chop, ang atong chicken nga duha ka klase, nga soy, o ang atong sweet chili chicken. O napuntay gambas, napuntay katong mga lola, na yuke mo ka o garni, gusto mo kaon o seafoods, natay isda nga bangos, nga boneless, nga deep, daing bangos. Napuntay pastries no, natay cake. We're planning, maybe by 2 months before mag-end ang karon nga year, by around November or October, among i-open ang among pastry nga ra sa kilid, kanang dapitan ng atong hagdanan, kung diin, mo-offer ka pizza, cakes, muffin, no? O niya, at the same time, since ibalan man nga ang lilong under progressive, o niya, napunta kami nga port na mo-open is coming end of this year, so we're planning to offer also all the breakfast by November. Open ni sa car-car, daharagid sa balay. Then, daghan ng nanganha, daghan na yung tao. Wala pa'y 1 month, daghan na mo contact na ko nga mo franchise. Since ako, wala pa sad kay ko ka build up nga, ako pa na siyang i-franchise, wala lang sad yung kunisugot. And then, mga 2 months or 3 months, as in, super na yung siya, daghan nga mo franchise. Actually, ang ni-franchise jud mostly katong wala katilaw. The first nga ni-franchise is ang Toledo. Nga ako ang friend nga naa siya sa abroad. Siya jud una ang ni-franchise. And then, after na nakam up, nagdaghan-daghan. Then, kaning owner aning Rolit store, which is si Ma'am Nick, usa siya nga ni-visit dito sa car-car na mga branch. Ganahan siya, tapos siya gi-introduce sa yung sister na si Ma'am Bea. Nga mo ako ni Muda diri sa Konsolasyon ni Maoni ang naadini nga Rolit Street Kitchen. So mo to ni bisita mi and then pag ato na mo nalamian man mi sa ilahang grilled balut ba so ni franchise dayon ko. Lami as long ay actually vegetarian ko. And then nakakaon ko ni force lang tong self na mo kaon kay para saon man mo magnegosyo tani ta mo tilaw sa ato ang inegosyo. So ni kaon ko and then naganahan gyud ko. Ako nakaon gud ato first time 4 ka balut. Grabe kaayo, lami kaayo jud. Lami gyud gana murag tamis na aslong spices kayo ba daghan and then at the same time nag serve me og other foods kay kani sila mga pagkaon na ami siomai ngoyong kaning ngoyong sa ako ning sister pod kay akong sister na ngoyong from Ngoyong Dynasty and then barbecue Mickey noodle and then nagplano mi na mo-add pa mi og more na grilled foods. Lami bang gyud ang street foods, di ba? Favorite man na ko god gana mga kilid-kilid na pagkaon and then mo na kanina mga menu kay kani ila among barbecue kay sa ako na siyang sa amo na siyang yaya food sa yaya sa akong sister na natilawan na mo ba niya mo tunga to ko ni kuha niya at least makatabang food ko niya at the same time si akong supplier. Yung mga challenges, no, mga hagit sa negosyo o sa atong mga trabahante. Especially, ana, ang seguridad.
sa kahimsog sa panglawas kundi in kami manggod as we open this store every now and then daghan ang mga tao nga mga rin mga on no aside ana dako kayong impact ang pagsigi og usab-usab sa status of quarantine dinhi sa atong lungsod dinhi sa atong probinsya kaya mga tao manggo hesitant kayo nga mulungsong ug mukaon dinhi tungod kay lagi nagataas ang kasaliloan pero hinay-hinay sa diha nga pag-abot sa GCQ at umiaging adlaw, hinihinan po balik ang mga unay coming from city, coming from Tanaw and other neighboring towns. Nagyong grabe kayo ang market ba? Fluctuating kaayo, di good pariha ang up and down, good ang halin, and then kanang sa tungod sa MECQ. So daghan like mga unsa, wag gamay ra gyud kay tao, pero nakaya ra sad baya, ma okay ra kanang like more than break even. So thankfully okay ra sad gyud. Wala gyud kay siya ni down, pero lahi gyud kanang dili nimo ma-predict ba like imong daily sales, dagko kayo og mga biya like ig Monday taas imong halin, ig Tuesday gamay. Balik na pud, mer gyud nimo matag-an ba kanang ana. So far, ang challenges lang beside everything, good feedback, wala pa sa ko. Ang pagpadagan lang jud like sa mo franchise, lagyo kay tanan. And then kami, ug na mo franchise mo, hands-on jud me. Like kami, usa sa first day opening na jud until mag-close sila. Like ang sa mag-grill. Kay ang ako ang partner, siya ang nasa grilling area, siya jud mag-grill. Tapos ang tao nga, ang tao dito mag-watch ra kung saon mag-observe para sa next day sila na sa damakuan. Then muhatod ra man sa big sauce after mahutdan sila og sauce. Lang gyud matambag no sa atong mga viewers no nga kining panahon sa pandemya nagtudlo nato no og daghan nga mga lessons sa kinabuhi nga dapat gyud ay dili babag ang kawad-on dili babag ang unsa pa man ang makulay sa kinabuhi sa pagpaningkamot nga bisan pa man panahon sa kalisod ari mo gawas nga dapat gyud ay tinud-anay nato nga tagaan o pangita ang kasulbaran ang atong kalisod pamaagi sa pagpangita o panginabuhian no nga sayod ta daghan og mga pangutana sama sa walay puhunan magduha-duha if ever mo bagsak po if ever maangkan siko unsay may tabo pero kabahin man sa negosyo work for your own lang jud nga with my love dili lang jud ka mag-business nga kanang sa kanang mga kwarta ka. Siyempre, ang business na ginasad siya sa imuhang kanang imuhang love sa paghimo nimo sa imuhang gibuhat like sa food imong gi-prepare. Start small, always start small kay kanang lisod man sa like karon gyud na panahon ha lisod kayo na ditso-ditso ka mupalit ka everything and then diben nimo matag-an kan usa pa ni mahuman ang pandemic salig lang sa Ginoo and then di lang gyud mawagtangan og paglaom ba na ma-brag ma-discourage ad baya ko usahay na hala uy ngano maning inani maning halin mahadlok gyud ka niya ini ka og mabawi ra pod so dili lang gyud mo give up right away kay nagplano pa man sad mi namo puno og mga pagkaon ba so eventually mahuman na gyud ni ang pandemic di puhon may lawas maunsa mo okay ra jud unya kung magtukod man gali ta og negosyo or business dapat siguro na to ang atong kasing-kasing ug atong passion na asa maong negosyo kay dili man na kay negosyo lang atong gitukod kundi dili ato man ubanan og sakripisyo ato ubanan katugi ug paghigugma aron pod mahimong makita nga mabungahon ang atong produkto o ang atong pagpanirbisyo sa atong maong ipaninda ug sa maong negosyo.